Hi, maayong hapon sa tanan. Sa nag-support sa ako ang channel sa Kamandag Healer, maayong hapon ug daghan kaayong salamat sa inyong pag-support, sa nag-subscribe, share at sa mga views nako. Daghan kaayong salamat nga inyong akong gisuportahan. Daghan gid kaayong salamat, grabe ang inyong pag-support sa ako mo na nga ang ako ra jud gikasulti sa inyo ha. Daghan kayong salamat sa inyong pag-support sa akong channel sa Kamandag Healer. Kay naot paunta nga kitang tanan maayong panglawas sa adlaw-adlaw natong panginabuhi. God bless. Daghan salamat. Sayaw nga sayaw ra jud ni ako mga